Mahal. Layo pa ba ba? Ano sa nang balay ang bataan eh? Lunsa naman eh. Relax lang, mahal. Mapaayo lagi nato na si Junior. Boss, pwede mangutana? O pwede dong. Na ba kayo nakabalaan rin naman ang balay? Aw naa dong. Amo ni patambalan unta mong anak na patulon ba? Aw istrita na yun da dong. Pag liko, namoy makita na payag. Nasya dia. Ninong, salamat nong. Salamat, Nong, ha? Dali. Abot na si Rotani. Aliko na. Boss, mo ba rin balay sa itong manambalay? Ayaw, Dre. Manambal? Dire. Na, mo. Tulong mo ko. Niabot na kita mahal. Boss, may magpatambal, boss. Pasod lang bisita kay atong tambalan o ipahigda diri ha. Sir, ma'am. Dayon mo. Oy ma'am sir, sulod mo. Lalay, pahigda ang pasyente. Eh, wala na. Butang. Kuyaw dik sakit nga bata. Nasudlan ng espiritu sa kuto. Dalik, inadali-dali ni. Lalay, kuha ang ato ang pangbasbas. Meron, Commander. Pahawa espiritu sa kuto. Hawirin ninyo. Kaya basi mukurog ni. Pahawa espiritu sa kuto. Ang kamunggay, kuha. Kay but nga to. Ang iyang ilong. Mari sakara mani kare sigare kay mani. Ilong but ni. Lalay, kuha ang alkohol. Meron, Commander. Kuya o nga bata ah. Pasin na ni COVID, grabe gilanat. Kasi nga matakdan ka dali ah. Di pwede. Ang ugat sa kubra. Kuha. Meron, Commander. Kani siya. Nindot ni siya. Kay para mawai ang sakit. Ang basbas. Alalay, ambing magic sarap. Oh no. Kani gihanlan ni siya magic sarap. Kay grabe nig magic. Ang asin. Ang asin. Butang sa tiyan. Tiyan no. Murag hilaw nga kanon. Ang kaldero, ambe. Pre. Ari. Ang habak. Patindog. Ano siya habak? Kaya tago-tago na ko pag may mga sundan ng espiritu mo sa... Gising! Nong, unsa gini sakit sa among anak? Nasudlan ng espiritu sa kuto. Unsa may buhat mo naman anong para ma-ano among anak? Magtinula ka og kuto, buntag udto hapon. Para kaning bata maulian ug ampingin ninyo ni. Kay luoy kayo ni nga bataan ni. Dahil nagsunod-sunod siya nga espiritu nga kuto.